Naunsa man ka diha oy? Kabisi ba nimo nalili ko ba? Katang-atang diha. Sa kita ka nagtrabaho ta? Ako na ka malili ko. Samo kay ka ba? Hindi. Nanggitrabaho. Kanay mo pud nang kung ano na imong trabaho di ba diyo paliburon? Diok gani na ko mo kang gidala na ko diri ang trabaho. Unsa ba kami dapat diyo pagpahulay magsige imong trabaho dinaa? Alam na akong report man wa pa kay nahuman kinahanglan ako na ipasa na. Disturbo kay ka man manilhi ko diha. Daghan kay nakaabog, daghan kay nakaabog. Di ka panilhi kog tarong kay nakadher si katang-atang. Unya na ko nang silbaliligo dia gud. Silig! May pa maglungag ka dito pamahon na to kay wa pa ko kakaon. Diha! Kung ikaw na dito manghukat dito magdungag dito. Sa kita bitaw ka nagtrabaho ko kinahanglan na nako ni mapasa ugma. Kay ikaw may gigutom, ikaw may magdungag. Dapat ikaw magdungag dito kay di ba na dapat ka dalaon diri ba? Ay nako, wag ginahuman ako gahapon mo na diok man ron di diri na nako gidala. Sama na siya diha oy, kabalong hinlo ta magdungag pa ta. Daghan kitag trabahoon, di ka tabang. Di ka jugo katabang sa imo kabalo bitaw ka nagtrabaho ko. Grabe pug ka oy. Bantay lang ha, inigbalik ta ko mo gahapon magdungag sa ko. Sana ni mga asawa di na makabalo mo sabuti no mapatay trabaho. Hoy, dula wag ka mo ikaw man na mo sulat-sulat din ha. Ako diri magikapoy na ba ako tinuan dinarbaho. Wala ko diok-dio pa ni. Gusto ko mo pahulay, di ka pahulay kay daghan kitag trabahon. Mupahulay sa day ka day. Kabalo bitaw nga napako gitrabaho diri oh grabe man ka oy. Sos, kung makasulti pahulay. Kung mapahulay mo sa kitsura ning balay. Unsa man na siya trabaho man na ninyo mga asawa ang malimpyo diri sa balay. Unsa? Trabaho lagi pero magtabag-tabag mo nung tala ka. Unsa man na siya kakita lagi na siya nga nako gitrabaho diri. Mao ganino. Dapat imong trabaho na rin sa opisina dila dala-dalaon diri ah. Mo gayong tano. Pero kinahanglan naman jud kay na mo i-submit ni nga report good. Puro sa kanang report nimo diha. Wa na magay kakaligo, pwede na nimong bahuwa. Ah, grabe pud kahinawayon ni mo eh. Manglabas ako ha bantay pagbalik na kung naarag hapon ka diha. Grabe gini mga asawa. Di yung kasabot bang natay trabaho. Hello, pre! Ha? Sino na, pre? Eh, tinood ka, pre? Karoon pa ginasunod? Ah, abis pa ginagdardin man? Uy, kalamian ni, pre. Wow. Ang kwarta na to, ani ron, pre. O ba? Na. O, pagkukuna ko na withdraw ba? Kay, na-withdraw na gini mo, ma. Na, yun. Ay, kindi, pre. Kamu sa diha? Ah, sige. Kamusta? Salamat kayo sa imong kuwan, pre, ha. Sa imong pag-inform. Kamu sa makagigutom na ka? Ha? Kamu sa kagigutom na ka? Trabaho sa ko. Kamu sa unya na ng trabaho? Kahumutan na ni mo ay. Kagigay ka. Nga naman eh. Pagka sa trabaho sa kay. Pang gigutom baya ka ha? Oo. Kamu sa? Sila na rin mo karon? Oh, sweldo na naman. Dapat 13 month, apil lang 13 month. Oh, apil. Wow! Nanindot na ba? Ano na mga ano niya? Singaon. Wow! Takasindo man mo. Ulay. Asa mo ATM ni mo ron kay mag-withdraw ko? Sus. Mag-withdraw. Dali, mag-withdraw akong bagay na ATM ni mo ha? Kay mag-withdraw ko. Una-una.